ก็อันนี้นี่ไอ้คนที่ยิงไว้นะโดนยิงเลย Ma'am nasi mo ko mula raw sa tagina lo salor eh bako. Nasi nga numit marini suboy do ni. Ado lo salor eh. Hojito da ni ma'am. Laharaw ba? Nga to lo sala. May sabi nga idi rani Filipina ya bako. Ano na rani to min sala ma'am. Hoji sa tagita uri nasi di maulay sabi lo joy sani ha ya bako. Ado ma'am do char ke. Ni nasi ma'am do. Mo ko yore uju lai kham da yore bako. Mo to la. Although khara madi wali bala kada ba. Mabi ka lang tu ma'am.
Gopal Singh Pochabali, Mahaka Lupa Bisik Ahun Ratamatin Pandilai, and Sanju Mahaka Lupa Changa, and Kung sa tarakaya lamutang tampan sila mo kunin tarang abo hapo. Wako dolay na sa kalay sila mo dili kung isa mo siyempre sa abaloy kaya kung dolang tang langgom lang dahil na mo. Wala dili unday ina tupoy tuday ina unpoy tudig tubong sunahaw kare. Wala dili manan ni suli pamansaman ni pansing kalo. Wala yung pansaman ni palhapsilo. Wala dili awal sa taibang siya masabaloy kaya wala pa po na mapuna sa layan sida man na may bigay haraglay. Wala dili hagsama mo tang langgom lang dahil na mo. Wala dili pagkumapaga pala yung mga kaibigan kasi kailangan magdasala lang mo din siluri. Wala sa layan sida man itawaya sa manilong. Wala yung manasiyaw na masama na supang na magpwede kada tao di marupali. Wala dili na umano mahok yung mga ang tataman niya kung hairi. Wala dili pa ito mapalalay kayo pamala na tao di kailangan siluri. Wala tao di kailangan sinda mo dahil sa aling kaling na mapakri. Wala dili na umano mahok yung mga ang tataman natin ahong dahil mali mga tarot tayo suri. Wala mapanang ang datarasin na mo gipay manundag kali. Wala mapanang ang dasali halaga sa puma na yanggong yawri halaga puma na may papi yawri halaga usa mabu yawri halaga ngaki ngadang tali yawri halaga mapanang ang datarasin na mo bakali eh. Wala dili na umano mahok yung mga wala sinong tarani suri. Wala dili anong mayanayang halaga. Wala dili sa layan sila newangon sang nilong. Umangon sang sazalo. Wala sa nalipang tazilo. Wala sa naipi tazilo. Wala sa mimamot tazilo. Wala dili may rahawdo. Wala jay simpang kalo. Wala pantang mapana mayong nabi ng subikaw nuri. Wala mayong nabi ng subilaye. Wala patangay na mihun pa ito na yingi. Wala way manasama kare. Wala soy na roy haye. Wala ko din may papi pusilo. Wala jay singhayro. Wala pinjelay na pigay pare halaga mal ising amtang iway na doon na yengo. Wala ising iway na rumulay kay lumat.
PG Final Timula mo hoy tatang tarasigo Ama Ani Ahum Apa nungay mo po sa lasigo Ama Ani Ay naswang hirap pa na mamangtang iba ni Sin Nagsinta na ba ba Sinto yun Mawang di Mali Aduh nupi na toy madi yaboy ko Muy ba nupi ni toy yan laba ay sawi ko Sangat di happy ni muy ba hap na kanay hap din Si Ani Umsa Hui lightning thong na toy ding Lightning bina ko ding Lightning mi ikai kang dabi Ikai zay Ya ya ho ya Sisi amo sunang ng PG Final tinulay mo hoy tatanta siko Ay damsa di hoy ning mana khang ngam na man damsa so dam tawon khu Sisi tinulay mo hoy tarasiko ama ani ahum apalungay mo po sa lasiko ama ani Damsa kayo na mitsu no pali na panda mo Kanada buying no mi Tuying ka ba? Tuying nga day mo niyo mo ba? Kanada no buying no Kasi lupon mama di nga di yaroy ba? Ayaw na di ko Damsa nang giyo ko Ano siya manaye No, aduh ko di ko panik. Patag. Jentak. Sila ka tangtak. May bamoy siya. Hoy kat na oras. Sese, ama. Ani. No tawag nung. Head kita suno ka daw. Ya, di ba? Mupi na long ba dadi? Hey, na ba ni? Kau gano? No, tagtag isa Ay, damsa din niyo. Kahit sige naman eh. Mo damsa din niya din na si Becky kita unya mara na takal giyo eh. Ani. Ay, damsa naman yung lumay. So, mo ro yung jen na yaman eh. Ay, mo ro mathoy ni. Damsa nang yadret. Ayun, di yung wala to. Sini pwede ko di ba di yun na holo. Ano yun yung pa? Kenapa yun? Wah, hindi ko makasabi may ko. Lang naman. Mamay bulo pa lo na ba? May dali naman. Huy magi pari. Asay ka pa wala pa yun ang kuwan. Nung si ba na? Hakong sa iyay pong ni kung si Zay kiam sao le mo. Napana ko ay tong pizza bra. Asing ba? Asing mo ni mo.
Ijaram ni khangin tagi hawai thong thak nam kina pa pahi ba taba lai do ai sa sing nga pha ba hai na bro asem ba sing ye tapum nei pha do nga se lo marom de kya mo di ta mga ngang ta ni nga si di lai di che jang ko ye san da nga ga je pha da ki ko tham na para si ko to dia ayong lagi yandangan matara nang isangan mo tabusari haraga nasung nang inamana ba ni si puri haraga ko to ko she magtabu she kwang da tungon magtabu yan kunta longo magtabu pai ni haraga nyem nei nga butan ba sa lubadi kari pata kholi kari nga pharake kong lanong da tali nanoi thata lawong phari na kayang pai adyan na si ron to ga tapan ni khadja na di pa amani khangit tamo ni pa pa de khadja na nga pha ba hi he khut tiyaw ki khut tun tang tamo pa ba lantik lagi mo lang na khut to ni tamo hi gi na ma pa anya na nga do pharam ti ta ai ni pari na phai hai kha khong nai khong marong khong yam bi khong pi su khong ni lao khong khong ki khong dang tari ta khol le nem nei nga noi tha tha lao bom phari ai ni pari na pharai banga sia sam mga nati ko idare lai na khumure na sang madalai ni bai ni momoi bi kayang ni thawai ham san na da ba miren ham phoi na da ba nga ni ko singu ma na lai roi tan ringai yung ma na sameng kak ringai nung yan ma na isi hun ringai sa ba ya ba lem lai nga na tido wang e mi ko madang tumi na tham kisi ko puri magi mo nung shi ba na nung tak cha ba na inja ba na nung pe taro da na mikit na tapu pala da na asim ba ay sa singa pha ba higadra hay mi khangin yam phajja na nga pha ba da mati bangam lei ba na ta ayong nangi yandangan matara nangi sangan mo tabusari hay daga nasung nangi nawana biyani si puri hay daga kung takog shin magtabushin kwang da tunggon magtabulyali hay daga limling nga payaw mana siyap silong sangay mana yan om loma bi malis na singkodlong lungin kuta pari hay daga limling nga bukon besa lubadi kari pata kholi kari nga pharake Asta gina do ba kapag ang asik phabal kari ay hai mươi bộ thật ra là hai bộ hai cả Việt Nam muốn giàu ba có ngào mua mất Việt Nam muốn giàu có ngào mua gì nè giàu rồi ba phá đi nè ngày sáng nay là hai đứa nè ba na na ta lấy xin ngà phá bữa yam thấy ba mà là cái này mua đi mà này thì ra đi cà phê tầm này ngà đi lấy cái tu ta ra sắp cái thị dân nè na xem asida lay ba nga sida gi phadoi ni ba ko nga do mai nga se kayam chawi kayam chani tamu Amai nam ba. ai ngam ni hai dau ba ni nga Ai amar. nung sa nanu nami kamami pamari pala dana song dan ta hai galaw nga ta pa sa dia Hello. ai ni mo na hayek ha khong lai khong malong khong lam ni khong pisu khong li lang khong ni khong lam karieta khole lim le nga mo sa wam khari ai gi mo mai bina pharai banga sisu sa mga nati ko ida
dalay ng pariwoy na pagkayagi taway hamsa na dama milin hampoy na dama ngani ko. Pari mo manina pare iba nga sisingo mana layroy taandri na yung mana samding doktrin ngay. Nung yay mana isihon rin ngay sabay yabalin nga na tido. O ito manakad dalay iba imalay rin si dabi maday para makumsiti na kumagatang kisiko. Sising nga sa'y makay timulay mo hoy tabad at timu patabalay mo patabat tinjalay sa pataba. Sabaw mana lambaw la kadaba kambi mana may kukura kadaba mika mana miraw kol tara kadaba. Inga mana pagtang nara kadaba imu mana pampi nara kadaba saying mana pamunga nara kadaba punang magto. Hauray mana kana pang mamarang kayda hoy hoy law no hoy patantara masiko. Amang ani ahum. Say mana panting ni lango na puron magtabulo lamling. Asi mana tunglon ting lamling. Asang mana tunglon magtabuhang lamling. Pari mana pulsi may mo mana nung siyang magkundya walay sawa sa hongbang hongbang. Kunaw manang panawat diba namupong na hindi ba punang Haway yawang pamamarang kay palimpan hawa ni masaygo na huwil-huilaw no sila masiko. Amang ani ni ahong siya may adi handa tinong sinagina kaya misikat na kada sa minang. Magmutulog ka ba? May po naman. May mungkin siapa yang benar Lightning đầu phụ bạc ya. Oh lightning đi cho tôi ya. Oh ya ya. Oh ya. Oh ya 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 ya. Đi phụ nông si ma. Để ta trong ấm Ade na pia yo. Oliver.
เ
Hina